Aksyon Balita! Mo, hangin ako ninyo magkaiwas sa rata. This is for the good. And then so far as politics is concerned, nakalitan nun, kaya nagkausapot naman na si Ikay, unahan mo siya board member, si Ikay, kaya akong suputaran for the first district. O katong mga tao na to, si Jake, si Sabang, hindi ako makita o laban. At the same time, the second district, mawawan ako, malaman ako sa upat na incumbent, daron. Hindi ako makita o kontra. So, kaya ko lang ipapasalit ninyo. This is on record. On record mo siya. This is the reason why I'm here. I'm serious in extending my hands for unity. I'm serious. This is for the people of Negros Occidental. Nibisita kagapong adlaw sa awanan sa Unta Provincial si Provincial Governor Ruel Ragay Digamo atol sa regular session sa mga provincial board member sa probinsya sa Negros Oriental. Si Governor Ruel Ragay Digamo nakikpulong sa mga board member aron maninguha nga ang legislative o ang executive ang adunay panaghiusa para sa ikalambo sa probinsya sa Negros Oriental ug mahatag usab ang sakto ug haom nga serbisyo para sa katawhan. Matud pa ni Governor Ruel Ragay Digamo, nagpasalamat siya sa mga membro sa Saguniang Panlalawigan tungod kay ang iyang pagbisita gidawat siya o gidawat usab ang iyang tinguha nga maghiusa gyud kini. The reactions of the board members, I was surprised that they accepted my challenge for unity. When I said to them that I am extending my hands for unity, and they accepted my hand. So there will be more developments kung nagkausa ang sanggunian o ang executive department. So dugang usab ni Governor Digamo nga ug unsa iyahang gipanaad ug unsa usab ang gihangyo sa mga board member ang iya kining ipatuman para ikaayos katawhan tungod kay nakita ni Governor Digamo nga seryoso usab ang mga board member sa iyang panagtigom kagahapong adlaw. Is being promised by me to them, it will be implemented. And then I hope that katong ilahapon murag sa akong tan-aw nila seryoso man pod. So thankful kay ko ni Vice Governor Guido for his effort gyud nga there's really a need for unity for this province. Gipasalamatan usab si Vice Gobernador Guido Reyes ni Governor Digamo sa effort nga giabuhat niya para sa unity sa executive o legislative o gipasalig usab ni Governor Digamo nga adunay open communication ang executive department para kanila. Sa isa usab ni Governor Digamo nga manghinaot siyang si Attorney Inoho mabalik og tugutan nga mahimong provincial administrator tungod kay lisod og walay trust and confidence ang administrador, matud pa ni Governor Digamo. In order to prosper more, may open communication, and I am promising to them na there will be an open communication to them from the executive department. So you're hoping also for the appointment of the provincial minister? I am hoping because nagsabot naman mi. Ako na po gihangyo si Ma'am Ikay nga if there are no obstacle or laws that will prevent Attorney Inoho to become my administrator, then why not, di ba? So that's the first hangyo basun laman og ila ratong ihatag po nato kay di man pud lisod. It's very difficult if your administrator is not wala kay trust and confidence. Very difficult development. And this is a work done by the Vice Governor. Grabe, bisag ingnon ta si Guido, makaingon magunta nga ingon sila nga walay eskwela but bright siya dinhing dapita. Maayo, may kwan siya, may strategy siya. Magkahiusa gyud ang tanan. Aksyon Balita!
Sa laing bahin, nagpasalamat si First District Board Member Julio Sabak kang Negros Oriental Governor Will Ragay Digamo sa pagbisita kanila atol silang regular session. Sumala pa ni Board Member Julio Sabak nga nalipay siya lakip na ang iyang kauban sa Provincial Board nga bibisita ang bagong milingkod nga gobernador sa probinsya. Matod usab ni Board Member Sabak nga very fruitful discussion kauban si Governor Digamo tungod kay mauman ilaha nga tumong nga maghiusa gyud sila para sa kayuhan sa katawhan. Ako salamat po ko sa pag-ari sa ato ang bagong gobernador, si Governor Digamo. It was a very fruitful discussion with him. Kauban po sa mga kauban sa sangguniang padlalawigan. And maoro man gid ni amo ata ng intensyon or siya po mismo ang intensyon nga ang mag-usa para kayuhan sa ato ang katawhan na Dugang usab ni Board Member sa kinahanglan gyud nga adunay panaghiusa ang tanan aron na para sa serbisyo ug kayuhan sa katawhan sa lalawigan sa Negros Oriental. Maghinaut usab si Board Member Sabak ug unsay saad o unsay ilang nasabutan o ni Governor Digamo matuman gyud ang pagtinabangay tungod kay mauman kana ang ilang intensyon nga maghiusa para sa betterment sa probinsya sa Negros Oriental. ng mga tanang serbisyo nga gikinahanglan ato agyong hiusahan para man sa kalambuan sa tibok Negros Oriental. And I hope kung unsa tong mga ipang saad diri kanamo o ngadto pud kaniya amo nang matuman o magtinabangay mi maoro man gid ang atong intensyon nga nagmiyagi na amanta diri nagserbisyo alang lang gyud sa ato ang katawhan sa Negros Oriental. And I'm hoping and praying na maghiusa for the betterment of our province of Negros Oriental. Aksyon! Balita!